Niya ang mga babae nasay mag-cheat para lang sa pagbiga-biga. Mayong adlaw mga amigos. Karon atong iskutan ang maong teleserye nga nagpamagatang The Cheater Wins. Di bitaw. Ang cheater naman. Kuan. Shoutout ko sa mga cheater diha. Kabalo na mo kung unsay cheater. Daghang klase ni cheater. Cheater na lain mo dito. Cheater. Mang-cheat ka, manglimbong. Usa pa na cheat. Ang cheat nga cheat sa usa ka relasyon. So shout out ko ninyo. So di kalimot nga usa na ko ana sa una. So shout out ka ninyo. So atong isgutan karon kung kinsay pildi man-cheat sa babae or sa lalaki. Kaning cheat manggod tungod man usahay di malikayan tungod sa mga temptasyon nga usahay sad sa financial problem, usahay sad kanang mag-away-away. So usahay sad tungod sa imong pagkawagan, basta kay bawa na ka sinungdan na ng cheat. So karon porto iskutan. So karon ato iskutan unsay diferensya or unsay magpili, kinsay mapili, kinsay alaot kung man-cheat ang babae or ang lalaki. So ari ta mapuna diri sa babae. So pag ang babae man-cheat, kung lagi na ang gustuhon bisag binag gabiga gyud or kanang butangan na to ang anahan og kwarta or kuan nang wanagi kuan ba dagam nung klase gud. So butan na to ang babae mo cheat. So ang babae man cheat, mamigos, makakwarta sila. Kasagarang babae mang cheat sa lalaki o sa ilang bana. Niya ang mga babae nasay mang cheat para lang sa pagbiga-biga. Pero di tanan. So arita sa laki. If laki sa mo'y man-cheat, kung man-cheat ha, mga babae ba na? Kung masakpan or nana magani, luoy kaya pamilya. So pag laki may man-cheat, makaguba sa relasyon. Mao nga diferensya gyud kayo kung ang babae o lalaki may man-cheat. Usahay sad ang lalaki kung man-cheat. Pero lang kung laki sa i-cheat, siyempre makakwarta sad. Pero mostly ang makakwarta is babae kung may man-cheat. Kaya mao man dyan ay kasagaran, gustuan, ordinaryo nga manag-uyab lang.
Siyempre, taga-kwarta, kung kwarta yun ang mga kabit. So, well, medyo nimuwa ni so nga ako ano eh. Well, kanang mga chichit na hindi po na maayo. Busa undangon na nato, amigos. Kana dako kay na sala. Mao nga mabago na tagay. Usually mong good ang manchit basta ang lalaki may manchit. May dako kayo gusto. Compare sa babae nga may manchit, siya mo'y maka kwarta hinoon. So, pero atong naon maligi po na. Maligya po ng panchit kay mao man ni makagupa sa relasyon. Kung love ni mo ang sa katao, girl ba o boy, kailangan nga honest ka. Kailangan nga ukutinto ka sa imong partner ka ron para para malutay inyo relasyon ug walay masakitan nga laing tao. Mao nga mao na mga amigos, mao ni akong vlog karon. So, well, I hope nga nakagusto mo sa akong vlog. Bisan ako ilay mo na ang vlog niya. Tilaid sa akong lawas ba. Kapoy sigig ta. So, well, okay mga amigos, dire sa lang ta niya itong sa katong pa makasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe na and i-click sad ang notification bell para mas updated ka sa akong mga bagong video. Thank you for watching. Bro, asa man ka? Adto ko sa akong uyab. Unya na day kayo yab. Aw, nakalimot ko. Wa man day ko uyab.